Usa sa mga prioridad nga hatagan og pagtagad ni Gobernador Gwen Garcia mao ang programa sa turismo dinhi sa probinsya sa Sugbo kay mao kini ang labing dako nga tinubdan sa panginabuhian sa mga Sugboanon. Sa iyang pagbalik sa ikalimang termino, gilantaw ni Garcia nga buhiun pagbalik ang Suroy-Suroy Sugbo. Ipadayon ang nasugda na nga Cebu Experience nga trade exhibit ug ipadayon usab ang pagtabang sa mga resorts ug uban pang establishmento nga adunay kalabutan sa turismo pinaagi sa Expanded Enhanced Countryside Development kun ECD. Labaw sa tanan, gisaad na usab niya nga ibalik ang sikat na kaayo nga pasigarbo sa Sugbo diin duha ka tuig nga nahunong tungod sa mga restrictions nga dala sa pandemya. I already promised, first of all, nga we will stage the Pasigarbo sa Sugbo karong August. During our anniversary month, it will be our 453rd founding anniversary. Karong tuiga sa pagbalik sa Suroy-Suroy Sugbo, adunay ipahigayon nga usa ka Suroy-Suroy tour package. We are now looking into the possibility of packaging one Suroy-Suroy Sugbo nga package na to, and most probably musugod ta sa Camotes because mo ni ang na-postpone when COVID started. Lakip usab sa padayunon nga programa sa gobernador mao ang Cebu, usa ka programa nga ang tumong mao ang pagtabang sa mga gagmay nga magpapatigayon sa pag-promote sa ilang mga produkto, kultura ug talento sa matag local government units ug ang ilang tourist destinations. Tourism is alive and well. Daghana nangabot nga sa atong mga tourist destinations actually, and I am so happy kay in town ang mga nagtrabaho ang nanginabuhi because of tourism karon doon na town sila income pud balik. We continue to help the resorts in rebuilding, and we continue to push for their securing the certificate of compliance. Kahinumduman nga ang Sugbo mao gayud ang labing unang mibukas sa turismo human gidili ang pagbiyahe tungod sa pandemya. Apan nakita ni Garcia nga dako nga kadaot ang nahimo niini sa industriya ug naapektuhan ang panginabuhian sa katawhan. Hinungdan nga kaniadtong Agosto 2020 nakahukom siya nga buksan balik ang tourism activities sa kondisyon nga ipatuman ang mga minimum health protocols. Sa miaging tuig usab, ang Sugbo gihapon ang labing unang nakahukom nga mudawat na og mga langyaw nga turista. We made it easier for foreign tourists or foreign travelers to enter the Philippines. Kung ila gyud ang policy nga di pa pagawason nila ilang mga nationals, wa tay mahimo ana. But on the other hand, nahibawta nga daghan gyud kaayong gusto mo anhi sa Cebu. Matud ni Gobernador Garcia, tungod sa dakong suporta nga gihatag kaniya sa mga Sugboanon kaniadtong miaging Mayo 9 nga eleksyon, nagpasabot lang kini nga nakauyon sila sa iyang mga desisyon nga naglantaw lamang pud sa ilang kaayuhan. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.